What's up, my man? Naam sa naskaunta ka ng video. Naka na. Wala, uy. Pak mga people. Hello ka Red Horse. Uy, basin gato mo pala hubuki ko ha. Para ni sa music video. Oh, grabe yung video. So fresh. Crispy, so fresh. Yung music video para sa sistema. Music video. Bisa kadiyo tra hasul gud. Tila te. Ha? Salamat. Mau na dia, kan. Ay, wala ni. Dra pakit on ka picture. Tumot to si Dire na. Kanina ikuan dire. Davis. Tierra. Kita na mong spot. Wala na ko nang agdas mga wala nito o parihar tag oras pero ako nihon mo ganita magkapariha sagon sa uni mo define so okay pagawas bila nagaadlaw sa state wala na ko nang agdas mga wala nito o parihar tag oras pero ako nihon mo ganita magkapariha sagon sa uni mo define mga Pinoy yung ganyan na o reklamo dapat kaikis na kariha kay wakay mapala ayaw sayangi imong oras ba kay di na mabalik kung ganahan ka maabos taas o nung iksik sampu sa mga tao nga waka uyon imo na sila kahibaw sa imong tugon ayaw pahibas imong lakaw halag mapalaw oktobra na sila tanaw imo ang kahawd maklaro ras now so okay pagawas bilang nagaadto sa state wala na ko nang nagdas mga wala nito o parihar tag oras pero ako nihon mo ganita magkapariha sagon sa uni mo define o ganita magkapariha sagon sa uni mo define Oh, play na siya bisa blinking. So okay pagawas pila nakaadlaw sa state wala na ko nang agdas mga wala nito o parihar tag oras pero ako nihon mo ganita magkapariha sagon sa uni mo define so okay pagawas pila nakaadlaw sa state wala na ko nang agdas mga wala nito o parihar tag oras pero ako nihon mo ganita magkapariha sagon sa uni mo define sistema nga Pinoy daghana og mo reklamo dapat kaikis na kadiha kay wa kay mapala ayaw sayangi imong oras bra kay di na mabalik kung ganahan ka maabos taas o nung iksik sampu sa mga tao nga waka uyon imo na sila kahibaw sa imong tugon ayaw pahibas imong lakaw halag mapalaw oktobra na sila tanaw imo ang kahawd maklaro ras now so okay pagawas pila nakaadlaw sa state wala na ko nang agdas mga wala nito o parihar tag oras pero ako nihon mo ganita magkapariha sagon sa uni mo define so okay pagawas pila nakaadlaw sa state wala na ko nang agdas mga wala nito o parihar tag oras pero ako nihon mo ganita magkapariha sagon sa uni mo define so okay pagawas pila nakaadlaw ko nang agdas mga wala sa state wala tag oras pero ako nihon mo ganita magkapariha pero ako nihon mo ganita sa uni
Audio, BTS, sistema, music video. Asa ka agi bro, ibuli na mo. Dili ka anak. Ito, balik ko sa ako lagi. Ito, anak. Pa kayo. Static running. Wide ni. So okay pagawas pila na kaadyo sa state. Wala na ko nang nagdas mga wala nito o parihar tag oras pero ako niho nang ugay nita magkapareha sagon sa ni mo define. So okay pagawas pila na kaadyo sa state. Wala na ko nang nagdas mga wala nito o parihar tag oras pero ako niho nang ugay nita magkapareha sagon sa ni mo define. Sistema nga binayo dagana og mo reklamo dapat kaikis na kadiha kay wa kay mapalaayo sayang imong oras bra kay di na mabalik kung ganahan ka maabas taas o nang iksampu sa mga tao nga waka o yun imo na sila kahibaw sa imong tugon ayaw pahibaw imong lakaw halag mapalaw kutogan na sila tanaw imong ang kahawon maklaroras na ang puso okay pagawas pila na kaadlo sa scope parihar at tag-oras pero ako niho nung ganit ang magkapareha sagon sa ni mo define so okay pagawas pila na kaadlo sa scope wala na ko nang nagas mga wala nito parihar at tag-oras pero ako niho nung ganit ang magkapareha sagon sa ni mo define wala na ko nang nagas mga wala nito o parihar tag oras pero ako niho nang ganit ang magkapareha sagon sa ni mo define sistema nga dinayo dagana og mo reklamo dapat kaikis na kadiha kay wa kay mapalaayo sayangi imong oras ra kay di na mabalik kung ganahan ka maabas taas o nang iksampu sa mga tao nga wa ka uyon imo. Oh, wala lagi play bro. Bro di mo na play. Play niyo. Wala na ko nang nagdas mga wala nito o parihar tag oras pero ako niho nang ugay nita magkapareha sagon sa ni mo define so pagawas pila na lang ko nang nagdas mga wala sa stop pero tag oras pero ako niho nang ugay nita magkapareha ako niho pagawas pila na kaadlaw sa state wala na ko nang nagbas mga wala nito o parihar tag oras pero ako niho nang ugay nita magkapareha sagon sa ni mo define so okay pagawas pila na kaadlaw sa state wala na ko nang nagbas mga wala nito o parihar tag oras pero ako niho nang ugay nita magkapareha sagon sa ni mo define sistema nga binoyo dagana og mo reklamo dapat kaikis na kadiha kay wa kay mapalaayo sayangi imong oras bra kay di na mabalik kung ganahan ka maabot taas o nang iksampu sa mga tao nga wa ka uyon imo na sila
kahibaw sa imong tugon. Ayaw kahibos imong lakaw, halag na palaw, putobra na sila tanaw, sa imuhang kahawd maklaro ras naong. Suwaw kay pagawas pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras pero ako niho nungogay nita magkapareha. Sagun saon ni mo define. Suwaw kay pagawas pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras pero ako niho nungogay nita magkapareha. Sagun saon ni mo define. Suwaw kay pagawas pila na ko nang nagbas mga kaadlaw sa street. Wala tag oras. Kay pagawas pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras pero ako niho nungogay nita magkapareha. Sagun saon ni mo define. Suwaw kay pagawas pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras pero ako niho nungogay nita magkapareha. Sagun saon ni mo define. Sistema nga Pinoyo daghana og mo reklamo dapat kaikis na kadiha. Kay wa kay mapalaayog sayangi imong oras bra kay di na mabalik kung ganahan ka maabot taas o nung isiksampo sa mga tao nga wa ka uyon. Imuwa na sila kahibaw sa imong tugon. Ayaw kahibos imong lakaw, halag na palaw, putobra na sila tanaw, sa imuhang kahawd maklaro ras naong. Pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras pero ako niho nungogay nita magkapareha. Sagun saon ni mo define. Suwaw kay pagawas pila na ako lang. Pagawas pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras kay pagawas pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras pero ako niho nungogay nita magkapareha. Sagun saon ni mo define. Suwaw kay pagawas pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras pero ako niho nungogay nita magkapareha. Sagun saon ni mo define. Sistema nga Pinoyo daghana og mo reklamo dapat kaikis na kadiha. Kay wa kay mapalaayog sayangi imong oras bra kay di na mabalik kung ganahan ka maabot taas o nung isiksampo sa mga tao nga wa ka uyon. Imuwa na sila kahibaw sa imong tugon. Ayaw kahibos imong lakaw, halag na palaw, putobra na sila tanaw, sa imuhang kahawd maklaro ras naong. Suwaw kay pagawas pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras pero ako niho nungogay nita magkapareha. Sagun saon ni mo define. Suwaw kay pagawas pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras pero ako niho nungogay nita magkapareha. Sagun saon ni mo define. Suwaw kay pagawas pila na ako nang nagbas mga kaadlaw sa street. Wala tag oras pero ako niho kay pagawas pila na kaadlaw sa street. Wala na ko nang nagbas mga wala nito o pareha. Ratag oras pero ako niho nungogay nita magkapareha. Sagun saon ni mo define. Suwaw kay pagawas pila na kaadlaw sa street. O tuwat lang mo sa music video sa sistema. Okay?